igsuon, mayong adlaw ka natong tanan. Aduna sabot kitay pangutana nga atong nadawat ngano kuno nga si Santa Maria gitawag man og inahan sa Dios natong mga Katoliko. Nahimo ba usab siya nga Dios kay inahan man siya sa Dios? Mao ni ang ato ang atubagon mga igsuon. Mga igsuon, timan na nato nga kumo kay gitawag si Santa Maria nga inahan sa Dios, wala magpasabot nga nahimo siyang Dios. Gani sa atong panudlo sa simbahan giklaro kana nga wala kita mag-ila ni Santa Maria nga atong Dios. Gitawag si Santa Maria nga inahan sa Dios tungod kay siya man ang nahimong inahan sa Dios nga nagpakatao nga mao si Jesucristo, ang ikaduha nga persona diha sa Santissima Trinidad. So ang Dios mga igsuon gumikan sa iyang pagkatao, nakabaton siya og tawhanon nga inahan. Sumala diha sa Galacia 4:4 na tao siya sa tawhanon nga inahan. O walilain nga iyang inahan mga igsuon si Santa Maria diha sa Mateo 1:18 mga igsuon nga si Santa Maria inahan ni Jesus. Sa Ebanghelyo ni San Lucas mga igsuon, sa Lucas 1:43, 42 ngadto sa 43, si Santa Isabel nga napuno sa Espiritu Santo nga igagaw ni Santa Maria misinggit sa kusog kayo nga tingog ug miingon, pagkadako sa akong kalipay nganong miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Tin-aw kayo mga igsuon nga si Santa Isabel nga napuno sa Espiritu Santo nagtawag kang Santa Maria nga inahan sa Ginoo. Unya kining Ginoo nga giskuntan ni mga igsuon kung imong basahon ang tibuok chapter sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 1, sobra ka na pulo gimension ang word nga Ginoo mga igsuon. Ug ang tanan nga pulo nga Ginoo nagpasabot o nagrefer ngadto sa Dios. Diya sa Salmo 100 verse 3 nag-ingon, ilha nga Dios ang Ginoo. So tin-aw kayo mga igsuon nga si Santa Maria gitawag gayud og inahan sa Ginoo or laktod nga pagkaistorya inahan sa Dios. Again, dili inahan sa Santissima Trinidad, kundi inahan sa Dios nga nagpakatao nga mao si Jesucristo. So gimutan sa Dios mga igsuon nga ang Dios magpakatao ug didto siya nagpakatao kang Santa Maria. So unta nasabtan nato mga igsuon, unta nakahatag tag jutay nga pagpasabot. God bless.